Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Mayo 23, giauluhanog si Daniel usa ka ehemplo sa pagpugong. Ang atong teksto makita sa Daniel 1:19. Nakigsulti ang hari kanilang tanan ug nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael ug kang Asarias. Busa gihimo silang mga alagad sa hari. Mga kapaglaom, sa panahon sa tulo ka tuig nila nga pagbansay-bansay, si Daniel ug ang iyang mga kauban nagtipig sa ilang mapugnanon nga makinaiya sa ilang pagkamaunungon ngadto sa Dios ug sa ilang makanunayong mga pagsalig sa iyang gahom sa diha miabot na ang panahon nga ang ilang mga abilidad ug mga naangkon pagasulayan sa hari. Gisusi sila apil sa ubang mga kandidato alang sa pag-alagad sa gingharian. Ang ilang lantip nga mga panghuna-huna, ang ilang pagpili og tukma nga pinulungan, ang ilang halapad nga kahibalo, nagapamatuod sa wala mabalda nga kusog ug kalagsik sa gahom sa ilang salabutan. Ang Dios kanunay nga nagapasidungog sa matarong. Ang tanan, ang abilidaran nga mabatanon sa tibok yuta nga gisakop sa dako nga mananaog, gitigom sa Babylonia. Apan, taliwala kanilang tanan, ang Hebrewanon nga mga dinakpan, walay kaparang. Ang tulid nga porma, ang ligon, ang tagas nga tikang, ang hawsa hapsay nga nawong, ang wala mipawok nga mga inogpamati, ang wala mahugawi nga gininhawa, kining tanan mga timailhan sa pagkahamili nga gipasidunggan sa kinaiyahan kadtong mga matinumanon sa iyang mga sugo. Taliwala sa malinglahon nga mga impluensya sa maluhong nga mga hawanan sa Babylonia, mibarog sila nga maligon. Ang mga batanon karon gilibutan sa mga kahilayan nga mapatuyangon, ilabi na sa dagko nato nga mga syudad. Ang tanan nga pagtagbaw sa unod, ginapasayon og madanihon. Kadtong kinsa sama kang Daniel, modumili sa paghugaw sa ilang mga kaugalingon, magaani og ganti sa mapunganong mga kinaiya. Ang pagkatinaw sa salabutan ug pagkaligon sa katuyan ni Daniel, ang iyang gahom sa pag-angkon ug kahibalo ug sa pagsukol sa tentasyon sa dako nga bahin, maoy resulta sa pagkayano sa iyang pagkaon nga may kalabutan sa iyang kinabuhi sa pag-ampo. Kapaglaom, baroggi ang pagkababayog pagkalalaki nga gihatag sa Dios kaninyo. Ang Dios magaganti kaninyo og kalma sa mga ugat, tinaw nga utok, walay pagpanig nga paghukom ug lantip nga mga panghuna-una. Ang mga batanon karon kansa mga prinsipyo ligon ug walay paglubad, pagapanalanginan sa kahimsog sa lawas, halabutan ug kalag. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga mahimo nga sama kang Daniel sa iyang pagkamapunghanon. Aron kami mahimong maligon ug adunay pagkatinaw nga salabutan ug gahom sa pagsukol sa tentasyon, pinaagi sa pagkaon sa ngalan ni Hesus. Amen.